Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi nining videoa, inyo no sa masaksihan ang mensahe sa usa ka tawo nga gihimong banig-ingnan sa Dios aron atong sundon. Ug mao kani ang part 2 sa video ni Uncle Melvin Payopilin. Og nining videoha mga igsoon, isipa lang ninyo nga ang inyong kagalingon ang gisultian niya sa maong mga pulong kay ang tumong niini mauman ang pagpahinomdom kanato nga kinahanglan gayud nga kitang tanan nga mga tawo nga buhi pa dinhi sa kalibutan magkahiusa na og dili na kita magpalayo sa Dios. Og sa dihang ipaulit na siya siyang balay, ana paghapon siya o nakasulti pa sa kamatuoran kay gidawat naman niya si Kristo sa iyang kasing-kasing. Ug kun inyo makita dinhi ning videoha, wala na kini siya di-oxygen apan mayo pa ang iyang pagkasulti og usa kini ka himala nga na kaniya tungod kay sa dihang ana pa siya sa ospital i-oxygen man kini siya og naglisod na gani siya sa iyang pagginhawa apan tungod siya dako nga pagtuo og pagsalig sa Dios masulti siya nga gaan ang iyang paminaw kay ang espiritu sa kamatuoran naman ang nagdala kaniya og matag tawo nga mobisita kaniya iya kining pag-asangyawan sa maayong balita nga gipadayag kaniya sa balaang espiritu sa kamatuoran. Ug gikan siyang pagka-hospital, miabot pagani siya og 3 adlaw bago pa siya namatay. Ug mao lang kini ang among na-record sa iyang pagsulti sa kamatuoran nga nagayod sa balaang kasulatan. Ug dinhi yung masaksihan nga nagapangayo siya pasaylo sa mga tawo nga labing suod kaniya. Kay mao man kini iyang gusto nga una pa siya mamatay, ana po siya ibili kanato nga mga pulong nga maoy makapabalaan kanato kay patay naman kini siya. Busa mga igsoon aron inyo kining masabtan ang tanan ato siyang paminawan. Manang bibing, ari ako karon nagkapasalamat ako sa akon nga mga bayaw nga nagsuporta sa akon nga kabalo ko ara gid ang inyong pagmahal sa akon manang san pa sa akong kinabuhi nga akon apsan karon itugyan naton kay Papa Jesus ang atong kinabuhi dili nato hadlukan manang mabalikid kita sa Diyos kag pangayoon ko manang nga ibalikid naton ang aton relasyon sa atong mga igsuon malipayon kita nga magbalik ang atong kasadya kay malipayon ko manang nga nakapadul ko sa imong pamilya sa atong pamilya nga naa ang gugma pasayloon kita pa di Papa Jesus manang mangayok kita pasaylo kaniya sa atong mga sala kay siya man ang aton mangluluwas dili ta mahadlok sa kamatayon itugyan naton manang padayon lang ang maayo nga binuhatan ayaw gid pagbaton o pagdumot ko na aman kita'y pagdumot sa itong isig kataw kay ang mao ang iyang ginapangayo sa aton na ipatigbabaw yun ang gugma si Manong Berlio ang iyon kid siya nga mabalik siya kanatong tanan nga malipayon kita nga magtililipon man okay. Ang tanan naay katapusan sa akong kahimtang karon dawat na nako malipayon ko nga makita na ko ng akong mga bayaw parinti igsuon tanan nga naga ato sa akon kita pa sa namatan ko sila mangayok kita pasaylo kay wala ta kabalo sa atong mga sala kay ang aton mata makasala bisan sa pagtanaw lang ang aton baba likayan yun naton nga makapamalikas padayon lang sa iyong kinabuhi ag si Sar anak ko taga uban yapon kaninyo mintas tanto nga
na ako kinabuhi dili ta pa kamungulintan. Paabuton ko ang ihatag sa Diyos ako kaysa man ang aton nga padulungan yun maningkamot kita nga dili ta sa laag sa aton dalan sa inyo man kay Gigi kay Chip I love you sa inyong tanan manang. Ay lang magkagul sa akon manang. Kaya malipayon ako. Ay lang kagul manang. Ang laban lang ta. Kaya ako samtang makakinawa pa, makakita pa, laban pa ko. Ang importante ito yan ginaton sa Ginoo ang atong kinabuhi. Ayo lang kamu manang kaya wala ko kabalo kung asa taman kita mag-upod kay si Papa Jesus na nga gunit sa akon siya na akong salikan ko siya gid ang akong tugyanan ay nagkakaul manang paglipay ka mo nga nabilin nga ang importante mabalikid ang aton relasyon nga magmalipayon sadya kita lami ng gano telepon ta nga malipayon gimana I love you Chip I love you Chip paningkamot lang Chip kay kabalo ko naapod kayo sa Chip paningkamot lang yun laban lang dili na to kadlukan Chip ang kamatayon Chip kay ang kamatayon dito ang atong katapusan nga kinabuhi nga makasulod kita sa kinarian sa Diyos dili kita magsalaag sa iyang dalan ay ang mga pagsulay dili sa kalibutan way ta kabalo nga mabut sa aton sakit. Chip I love you Chip manang I love you Gigi I love you ni tanan gimana